our sins. No? O gusto mo muntan ng live stream, i-type lang ang The Word of God, Spirit and Life Ministries. Asbon ko, The Word of God, Spirit and Life Ministries Incorporated. Kung gusto mo sa radio, tiliradio, radio ronda na iskiyo, i-type. Lang ang RPNDX KO CDO. Okay, may gabi PE adlaw karon nga Friday ugma Sabado na gyud. Okay. Let us pray. Father, we come to your presence in the name of Jesus Christ of Nazareth. With the power of the Holy Spirit, Lord, salamat kay ning kagabion nga hidangat kami karong gabion nga super healthy ang among lawas, super victorious ang among kinabuhi, super blessed ang among kinabuhi tungod kay kanunay ka nagamando ka na mong atos kadaugan. Holy Spirit, I acknowledge your presence this evening. We welcome you, Holy Spirit. You are the best teacher, comforter, guider, healer sa among kinabuhi. Salamat, Holy Spirit. Ikaw magagamit sa kong ba-ba sa pagsulti sa kamatoran o sa pagbungkang sa buhat ni Satanas. Salamat, Father, sa anointing ay mag-iimpart sa mga lagad aron akong bungkagon ang plano ni Satanas, labi na sa mga sakit ngayong gisabot ining pandemic na COVID-19, Delta variant o kanang lambda. In the name of Jesus, ato mo sa hadis, dili mo makapanghilabot sa tanang mga listener karong gabi una. Lord, salamat nga nangayag-yag na ang buhat ni Satanas. Nangayag-yag na sa mga tao nga gigamit ni Satanas nga mo ay pagpatay sa mga tao. Mga yag-yag, o salamat, Father, sa anointing nga matagpulong mo gawa sa kong baba di hospital life o bisan pa sa mga singer karong gabi na, Lord. Thank you, all the glory belong to you. In Jesus' name we pray. Amen. Minot at awit sa itong mga artista, mga guapa o guapo. Amen. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit, Lord. Thank you, Holy Spirit. Yes, Lord. We worship you, Lord Jesus. We worship you, Holy Spirit. Yes, Lord. Labawkas tanang butang ginong Diyos, Lord. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Yes, Lord. Hallelujah. Wala kami mahimo gino kung wala ka, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. We worship you, Lord Jesus. We worship you, Holy Spirit. We worship you, Father God. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Pag-unsa man ang mga katigayunan, kung ikaw wala sa ako, magunsa man ang kaanyag kalibutan, kung ikaw Diyos sili ko makaubang, labaw sa tanang butang kikinahanglan ka, dili ko'y kabahilo ang presensya mo, labaw sa tanang mata gihigong maka, dahil ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Yes, Lord, magunsa man. Magunsa man ang mga katigayunan, kung ikaw wala sa akong kiliran. Magunsa man, magunsa man ang kaanyag ng kalibutan, kung ikaw Diyos, kung ikaw Diyos, dili kong makauban, labaw sa tanang butang kikinahanglan ka, dili
ko'y kabailo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, di higong maka, kay ikaw Ginoo ang kinalabaw sa tanang butang, ikinahanglan ka. Dili ko'y kabailo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigong maka, kay ikaw Ginoo ang kinalabaw sa tanang butang, ikinahanglan ka. Dili ko'y kabailo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigong maka, kay ikaw Ginoo ang kinalabaw sa tanang butang, ikinahanglan ka. Dili ko'y kabailo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigong maka, kay ikaw Ginoo ang kinalabaw sa tanang butang, ikinahanglan ka. Dili ko'y kabailo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigong maka, kay ikaw Ginoo ang kinalabaw sa tanang butang, ikinahanglan ka. Dili ko'y kabailo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigong maka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko, ang kinabuhi. Ikaw mong kinabuhi, Ginoon Diyos. Ikaw mong kalipay. Ikaw mong tanan, Ginoo. Yes. We love you, Father God. We love you, Lord Jesus. And we love you, Holy Spirit. All the glory, all the honor belongs to you, Father God. In Jesus' name, amen and amen. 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 Hallelujah. Okay, salamat sa itong mga mag-awit. No? Okay, padayong tegson. Because man shall not live by bread alone. We need to feed our spirit daily, morning, afternoon, evening. No? Kaya kung mapakaon na ito itong espiritu, that is the time that your spirit will rule your soul and body. Muna nga itong kinabuhi, we are more than conqueror. Okay, palayong tegson. No? Magapamalandong ta sa pulong sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios mao magilamparan sa mga tiil. So nga itong mensahe karon. If you have a Bible, just read your Bible with me sa 1 Corinthians chapter 1. We begin in verse 26. Going to verse 29. Okay, we will read it.
For you see, you're calling brethren that know many wise according to the flesh, nor many mighty, not many noble are called. Sabi ni saya pa, kay palandunga ra ang pagtawag kaninyo mga isoon. Sa pagtawag kaninyo, dili daghan kaninyo ang mga manggi alamon. Sumala sa mga sukdanan sa kalibutanon. Dili daghan ang mga makagahong. Dili daghan ang mga hamili sa pagkatao. Verse 27, for God has chosen the foolish things of the world to put to shame the wise, and God has chosen the weak things of the world to put to shame the things which are mighty. Sabi ni siya pa, apaan gipili sa Dios ang pinakabuang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga manggialamon. Gipili sa Dios ang ginapakahuyang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga kusgan. Verse 28, and the best things of the world and the things which are despised God has chosen, and the things which are not to bring to nothing the things that are. Gipili sa Dios ang timawa o tinamay sa kalibutan, bisan ang mga butang nga wala magalungtad aron sa pagwagtang sa mga butang nga nagalungtad. Verse 29, that no flesh should glory in His presence aron nga sa iyang aron ingon ni anak, walay tao nga makapasigar mo diha sa tubangan sa Dios. Ang Dios magapanalangin og dugang sa mga pulong. So ang atong mensahe isoon, dili na to'y punting sa verse 29, that no flesh should glory in His presence. Walay unod o walay tao nga ingon nga sa ingon niya na walay tao nga makapasigar mo diha sa tubangan sa Dios. Nobody can boast in the sight of God. Muna ang realidad igsoon. No, kinanan masabtan nato pag-ayo ang pulong sa Dios. No? Ngano man nga gipili sa Dios ang way alamag ning kalibutan na sa sukdanan sa kalibutan. No? Sama gud sa mga apostolis, nagwonder ang mga parasiyo, mga sadisyo, mga iskriba nga pagsusi nila ning mga tawhana walay mga grado uneducated. But use them. No? Tanawara. Muna nga, nga naman, di ta ka pang hambog ba? Okay, kung bright pa kung iksoon sa English, ay makapanghambog man ka. Apan mo din ay gusto sa Dios. That's why nobody can boast in the sight of God. No? Di ta ka pang hambog, ano tang nahimong millionaire, nahimong kang billionaire, nahimong kang trillionaire, di ta ka pang hambog na healthy to, walay sakit. Ha? Ngano makapanghambog ta tungod kay nahibaluta nga pinaagi sa labod ni Jesus humanatagyayo o pinaagi siyang dugo na pasaylo ng atong mga sala pagkayahaya sa atong kinabuhi. Mao man ang realidad igsoon. No? Muna nga dili gusto sa Dios nga makapanghambog ta. Muna gingon diha that no flesh should glory in His presence. No? Walay makapasigabo diha sa tubangan sa Dios. Tanawa diyo sa Bible. We will give you an example. No? Sa kinabuhi ni Gideon. Gideon is the best example ato mabasa. No? Kung doon na kayo Biblia, just open your Bible with me diyo sa Judges chapter 7 verse 2. And the Lord said to Gideon, the people who are with you are too many for me to give the Midianites into their hands, lest Israel claim glory for itself against me. Huh? Tanawara, seeing, no, nagingon, my own hand has saved me. So ang among kaugalingon, nagingon si, mingon ang Dios kang Daniel, akang Gideon, o siya mingon kang Gideon, ang katawhan, nga anak ka ni, nga naawban ka ni mo daghan ra kaayo
alangkan ako aron sa pagtugyan sa mga madyanhon ngadto sa ilang kamot. Tingali unya ang Israel makapagarbo sa ilang kaugalingon, batukan ako nga magaingon ang akong kaugalingong kamot, maoy nakaluwas ka na ako. Maasik. Abi ni Mason, di kita kapanghambog. Nga nung nahiwat ang millionaire, di kita kapanghambog nga nung watay sakit. Di kita panghambog nga hayahit ang kinabuhi. Di kita kapanghambog nga nung naluwas ta, dili sa atong buhat. No, muna nga dili atong buhat nga nung naluwas ta, ang uban ka maning kamot, magbuhat, umatarong ko lang, aron sila maluwas. That is wrong. Kabisa kung sao ni magbuhat, umatarong, without Christ, you can do nothing. Apan kung si Kristo na asim mo kasing-kasing, you can do all things through Christ who give you strength. No? Mula. So, huna-huna, gamitin na itong utok. No, utok. Di minusan, nahimo na lang 300 ang iyang mga tao ni Gideon. Ha? Huna-huna, ang ilang kontra hundreds. 100,000+ niya ang kaaway sila Gideon 300 muna kaya kung kasabutan ini makaingon ta nga hayahay no? Muna nga gituluan ko sa Dios kaya nung doon ko nga sa dihang nag-abang ko diha sa atbang sa City Central. Naningalaw ko nga, imbis kay muabot ng tag 500 ang income kada Domingo, gikulangan man noon. Namahawa ang uban. So, nahimo lang 300 ang income. So, medyo naguol ko. Pero, sa diyang ipadayagan ko sa Diyos, aning kinabuhi ni Gideon, agoy pagkanindota. Giallow sa Gideon ang tanan, ani sa Dios ang tanan. Ang gusto sa Dios kadi ta kapanghambog nga makaabang ta sa dagkong building. Nobody can boss in the side of God. Ako man gani man mo to. Ah, dito lagi sila sa squatter area. Brad, do. Inday, how many years na kadi sa squatter area? Ha? How many years? Wa good mo to mo. Walay mahimo ang Diyos, kaya naaman nimo ang free will. No, dito mang yung gusto squatter area, wa mahimo ang Ginoo. No? Gusto sa Diyos nga mutikang ka na ba? Mulukso ka na sa tubig. Anawa, kung di yung ka mulukso, magpabilin yung ka diha sa squatter area, ang imong kinabuhi. Design yesterday, today, and forever. Move on! Ayaw, pabilin diya sa squatter area. Kaya kung makasabot, ha, makaingon na itang ang land of promise nga ang mga tao nga nagpuyo dito nga mga kaaway, mga tinapay. Sama ni Joshua o ni Caleb. Nauawa pa kanindota. May gani kay wa masyupaw. Right? Tinapay. Mula nga si Joshua Caleb, gusto na yun mo ato sa land of promise. Galing kay kining mga taong di mo tuo. Mula gihapon karong panahon na. Kining COVID karon, mula yung nakaproblema sa mga tao nga kining COVID unta. Nahimo unta ning wala unta ni. No? Masama niya siya, Pastor. Ah, kining COVID, mga panalangin ni nato. Kay ang mga tao, di naman madala si doktor di. Muduo na, na sa ato, magpaampo. Amen? Iyon na, anak. No, muna iyon ang Bible, but God has chosen the foolish things of the world to put to shame the wise. And God has chosen the weak things of the world to put to shame the things which are mighty. Gituyo, pagpili sa Diyos ang diisip sa mga tao na walay kapuslanan. Aron, pakaulawan ang mga malamon. Gipili sa Diyos, gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. No, sama karon. No, ato makita grabe ka mga hambugiro ni mga tao.
ilang gi gipakaw way bilis si Pacquiao kay wa kuno igrado. Oy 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 mana iksuon kung si Pacquiao mo sanig sa Dios siya mong imudaog, pero kung mo sanig siya sa tao di siya kadaog. Sabi ni mo iksuon ipili sa Dios ang way alamag walay mga grado aron mo uswag ang Pilipinas sa tanawa ang atong mga leader kani atong mga banggiitan. Ha? Mga bright misamot ang gurap, misamot ang gurap. May ganit kay miabot na si Duterte ginahinay nag wagtang kini mga drug lord drug pusher usap puning mga kurap, no? Og salamat. So ang atong presidente may isa sa mga kurap at mga tao nga ang presidensya medyo nadaot sa COVID-19 sa vaccine ka iya manggi kuan di allow di mo na abi ni magsuon ang atong Dios gi allow sa Dios ning COVID-19 aron ang simbahan mapuno. Napuno lang napuno lang hospital nga wadi man maayo mga tiklo man kay di man makaayo sila may mismo ang di maingon nga di kaayo. No? Mapuno ang atong church. Nga, pastor, di ka mahalog mag-ampo sa mga COVID. Ang COVID mo'y mahalog na ko kay naigamhana nagpuyo sa kasing-kasing. Amen. Say mo, nabay Diyos? Walay Diyos. Tiklo ka ni Mr. COVID. Gipili sa Diyos, may alamag, may grado. Karun, atong gipili. Mga bright. Ato ta sa U.S. Atong susihon ang taga USA nga mga doktor dito, mga bright, di ba? Ang anong daghan mga, sila man ang pinakadaghan nga matay dito sa COVID. Bright man. Tinuod ang Bible, that the wisdom of this world is foolishness in the sight of God. That's why nobody can boast. Di tayo magapanghambog, nga nung naayot sa itong sakit, tungod kang Kristo. Nga nung wala tayo sakit, pinaagis yung labod, humanatagyayo. Amen? Wala. Si Gideon. Gingan sa Diyos, Gideon, kulangin na imong mga tao. Too much. Di ako po, nakakaton po ko kang Gideon. Di gaog si Gideon ang iyang kontra sa dihang nag-study ko, ano, 160,000. Niya akong gidibahin. Kagamay. Pero kay ang Diyos may mamuhat. Ang Diyos may mamuhat mo na yung ulang pulong sa Diyos, not by might nor by power, but by the Spirit says the Lord. Igot lang tamo to. Unsa isugot na to sa Diyos. Si Gideon na mino, yung gikulangan ang iyong mga tao, o miabot og 300. O niya, mingon ang Diyos kang Gideon, basahin niyo ng Gideon, ng Judge, chapter 7. Sugod ka sa verse 2. Istudyahan ninyo na bagayo. Kay dako ang imong makuha na pagtulunan. So diri ko gidala ani igsoon tong mingon ako sa Ginoo Lord. Mapahawa na ko aning building nga among giabangan Lord kay kada adlaw man maningil, kada bulan naga-increase ang among bayronon. So sa human wisdom pagyud bisag unsa og budget, bisag unsa gamit sa mga formula para mabayaran ang bayronon. So, bright yun ang yawa sa tawhanon. Muni gigamit sa yawa karong panahon na ang mga tao nga bright ng kalibutan na aron ang mga tao mo tuo kanila. Tanawa, pila na kalibo ang nangamatay nga miadto sa mga doktor patambal ang vaccine. Pero minilyon ang nangamatay dahi. Kaya dito mamumuduol. Miduol pa mo ni Jesus. Patay si Mr. COVID. Nawa. Mula isoon. Talawa ni daog si Gideon. Gani, mingon ang Diyos kang Gideon. Gideon, kung mahadlo ka, adto adito paniid. Panidii. Ang imong kaaway.
pag-abot ni Gidito duha, gidala niya ang kauban niya duha. Nakadungog sa usa ka damgo sa mga kaaway ni Gidyo naman, no? Sa nga, nagdamgo ko nga, doon ay usa ka naligid na tinapay, moto si Gidyo aron pagbungkag mo ng hadlok. Nakadungog ba si Gidyo na ni dasig kay siya, ay? Muna. So, moto ni hitabo sa ako yung suon. Dasig na ko din, akong pahawa diri, Lord. Nag-i-allow din mo, Lord, nga gamay rami, Lord. Aron ko di makapanghambog ngano nga ikaw ang Dios mo imo provide sa rental sa building. Tinuod ko na igsuon. Grabe. Nang labay ang mga tuig, may tuig mingon ang tag-iya, pastor, di bagi ko man lang maningil. Grabe, abili mo igsuon sa tinuod lang. Kaysa yung man ko nang itag pagkaon nga ko, lakaw-lakaw ko mang itag pagkaon sa akong buhato, mga kwarta ko, mamaligi akong instrumento. Nya pag-uli na ko, mga alas 6 o alas 7, tuwa man si ma'am ang tagiya sa building. Kuy, kadaganon ko yung suon. Galing kay siya may una nakakita na ko, wag ko kadagan. Uy, sa pastor may bundag. Uy, ma'am, bundag ma'am. Ay, naku. Sa pastor, di ba ko maningil. Grabe. Dili maningil. May lang untag 10,000 lang akong utang. Gamay lang 50,000. No, apa lang DSDI. Unang sa kanta pa, walay makalabaw. Wala. Muna. Muna karon. Kay kung makasabot sa pulong sa DSDI, wala ako, wala. Namaster na ako. Hindi na ako mabalaka. No. Noon, sa duhan ako, nag-iabangan, medyo panyo ko. Takilid. Pero karon, ang yawa rin nagtakilid. Hayahay namang kinabuhi. No, mama na. So, dindot kayo. So, sulbat ang problema. Yahaya ba? Kini din problema isuon nga maabot sa tuwa mo ni mo, mutrin na to, nga mahimo tang great leader. Ha? Tara ko si Gideon. Pagkanindot sa itong kinabuhi, gusto sa Dios, gipili sa Dios ang way alamag aron pagkaulaw. Si Pablo pasto sa man siya ka abogado. Yes, apan diyang gihubo ang iyang pagkaabogado. Pagkaabogado. Gihimo niyang basura ang tanan niya katunan. Kung unsa kabilinon ang pag-ila ni Kristo, mao na importante sa itong kinabuhi, nga maila na ito si Kristo sa itong kinabuhi. Eh kung makaila ta, makaingon kita nga super hayahay. Nung di ka kaila, mahimong super kalapait ang imong kinabuhi igsoon. No? Wala nila eh. Kaya kung magkailata ng Kristo, siya pa kung ni Kristo na kaila sa siyang kamahan? Kaya itong kinabuhi ng kalibutan ha? Wala nga, huwag yung magkapanghambog. Di mabuta kapanghambog nga nung hayahay itong kinabuhi sa kalibutan. Na? Ito ka panghambog. Si Kristo nga itong panghambog na mutuotan niya. Para saan ni karon? Ng mga panghita mo. Ako lang yung pastor na lipay. Dagangay na nga matay ng mga pastor sa COVID. Minaw mo. Di mo na makatakot. Hadlok mo ng yawa. Kaya na ay Kristo si yung kasing-kasing. Gawas kung toker lang ka. Not a doer of the word of God. Tiklo yung ka. Abi ni mo isang tinuoding away. Spiritual battle. Si David. Tanawa si David. God has chosen the weak of things of the world and to put to shame the things which are mighty. Sama ni David. Matul pa sa 1 Samuel 17:45, then David said to the Philistine, "You come to me with a sword, with a spear, and with a javelin, but I come to you in the mighty of the Lord of hosts." Wow. Huh? "But I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have defiled." Tanawa. Kunya mingon si David sa Pilistihanon
ikaw mianhi ka na kuuban sa usa ka pinuti, ug uban sa usa ka bangkaw, ug uban sa usa ka salapang. Apan ako mianhi kanimo sa ngalan ni Huba sa mga panon ang Dios, sa mga panon, sa mga kasunuduhan sa Israel nga imong gipanastamasan. Nawa. Imagine, huno na ah, pag-ayo. Binuag, makig-away ka nga dunay espada, dunay bangkaw. Si David ang gidala lang niya, lambuyog. Gamito na itong utok. Kanang lambuyog, sulay, makaigo man na, mas paibang tirador. No? Lisod kami sa una, sa diyan nakabasa mi sa kinabuhi ni David nga iyang gipatay ang si Goliath, pinaagilan sa lambuyog, nanguha, ng buhat, maglambuyog. Gapataka-taka lang lupa ng bato. Ah? Ngayon, sharp pewter man si David. Sharp pewter? Sharp. Hait. Sharp. Igo. Ngayon nga, naigo niya ang agkang ni Goliath. Tungod kay ang manulunda sa Diyos mo'y may hawid sa bato o gipaslak sa ulo ni David. Muna igsoon. Pagka nindut akong makasabuta, oy. Oh, karong panahon na. Ang ilang kaaway ka ni Anto, mga tao, sa ato, dili tao itong kaaway. Ang yawa nga mo'y musulod sa tao. Mo'y muinjig sa tao, aron pagpatay sa tao. Gigamit ni Satanas ang mga tao garon nga mga bride aron mga matay sa COVID-19. Hello. Pero kita nga nahibalo. Paminaw mo igsoon. Maminaw kita igsoon. Kaya aron ta mahibalo sa kamatuoran. No? Kaya kung mahibalot na, hayahay kayo eh. Nobody can boast in the sight of God. Muna kayo sa Bible. Matod pa sa verse 46. This day the Lord will deliver you into my hand. Ah, muna ipag-confession. Confession brings position. Muna itawang doon ipag-too. Agay, ni mga tao nga, ay, di ko kayo, ha, delikado kayo, ha, delikado. Tanawa, ingon si David, nining adlawa, magatugyan si Huba kanimo, sa akong gamot. Wala, confession brings position. Sa tawhanon pa, hambog. Kayo, ay, mahadlog ka. You shall have what you say. Matod pa ni David, this day the Lord will deliver you into my hand. I will strike you and take your head from you. And this day I will give the carcasses of the camp of the Philistine to the birds of the air and the wild beasts of the earth. Huh? That all the earth may know that there is a God in Israel. Masama na! Kini mga pangita mo karon, kini mga COVID, mga delta-delta, mga bayran-bayran, agay! Aron ka mong mahibalo, kamong tao di sa Pilipinas, tibok kalibutan, nga adunay Diyos, nga maosig yung Isus, nga mo'y musulban ang COVID-19. Nalipay man ko nga, niabot na, o, nga nang malipay man ka, aron ang mga tao mangita sa tinuod nga Diyos. Oh, kung hindi mo mangita sa Diyos, impirno pa mo, patay pa mo sa COVID, impirno pa mo. Ako, wag ginalan yung kinabuhi. Ang iyong gituan, mga taong bright. Nabito ko'y amigo nga pastor, si Pastor Kaslang mag-English King James. Ah. Pero ang iyong ministry, wag yan, nitubo, ni gamay noon. So ako nakita kini mga bride tungod kay nagsalig sila silang ka-bride. Wagid mo tubo ang ilang ministry. Pusoy lang gihapon. No? Bisan unsa ka-bride nimo? Muna usay magkapanghambog ka, tanaw ang imong ministry tubo ba wala?
Nalagingon ako bisag unsa ani mo giningles in English sa yawa. Di man mo dagan. No? Pero kini mo ay mga grado. Pampu ah. Si Peter. Ah, patay buhi. Hala, in English ining patay. Ha? Hello, but abiyan mo kasagaran mo sa mga eskwelahan, Bible school, mga bright, kaya mga malagi imay ka mga English, lagi imay mo, okay mo na, imay mo na, pero pampu ah, patay. Wah! Wala namin itong ginabuhi. Malagi ko na ako, dahil ka kwarta niya, masakiton ka. Wala namin mong ginabuhi. Nindot ka higdaanan. Minilyon-minilyon ang imong katri, minilyon-minilyon ang imong higdaanan. Aircon pa, di ka tulog. Kay numdum ko sa usa ka Kristohanon, di lang ako i-mention. Ha? Sapian, nagtugon siyang building 30 million. Na dito man. So, imagine, dili siya sa aircon, kay musamot ang iyang sakit. Iyak mo sa electric man, kay musamot iyang sakit. Kung siya ang gibuhat, nagpapaypay. Nag-hire o magpaypay. Na, malipay ka na isuon. Di ka katulog. Huwag ka po'y labi mong kinabuhi. Dagang kagwarta. Hindi ka mong kasatisfy. Tungod kay ang makasatisfy sa tao, only Jesus Christ, His Word, when you act upon the Word of God. Ano si David? Grabe. Yung si David, aron matuo ang mga tao. Ha? Yung gri, nining alawa, magatugyan si Yuba kanimo sa akong kamot, o ako magabunal, o magalunggo sa imong ulogikan kanimo, o ihatag ko ang mga minatay sa panon sa mga Pilistihano ni ining adlawa ngadto sa mga langgam sa kalangitan o sa mga ihalas ng mga mananap sa yuta aron nga ang tibuok yuta mahimalo nga adunay usa ka Dios sa Israel. Dunay Dios! Malang realidad! Dunay Dios! Sa Word of God, Spirit and Life, nga mao si Jesus, nga mao'y makasulbad niya ng COVID-19. Uy, pagmata na mo, at tumo dito sa doktor, duharay panulungan, krimit, COVID, money na. No? Si Jesus ang iyong duulon. Saman po ni mga tao, di man mo tuo. May kita mo wali nga ang Diyos mananambal, yung anong namatay man ay kasakit. No, abili mo niyong yawa. If God will open your spiritual eyes, makita ni mong demonyo, kaya hindi kakaginawa, iya kang gituok. Bilay! No? So, na ako yung mga isun nga, pastor, kung ginawa, pastor, murag ay humag-ampo, pastor, agoy, tikro ang yawa. No? Muna gingon ni David sa Salmo 44 verse 6, for I will not trust in my bow. Nor shall my sword save me. Kaya kung dili mo salin sa akong pala, ni magaluwas ka na ko ang akong espada. Hello! Dili makaluwas sa tawhanon ba binuang mo na? Ikaw binuang. Oh, nakaayo ba ni mo ang vaccine? Ha? Na magbantay ta kay daghang mga ahinti ni mga baksin, mga anak sa yawa. No? Luoy. Pero kung naata sa Ginoo ang yawa mo'y baksinan, kay ang yawa mo'y gi-COVID, siya mo'y nagdala ng COVID. No? Yun ang Bible, yun si James 4:7, submit to God, resist the devil, and the devil will flee from you. Who is the devil? COVID-19. Demonyo mala. Hindi ka masugol. No? Ay, nako. Muna yung diha. Si David, kaya kung dili mo salig sa akong pala,
Ni, mag-aluwas ka na ko ang akong espada! Tanawa. Kaya ako dili musalig sa akong pana. Ang uban nagsalig sa pana, ang uban nagsalig sa medicine. Ami ni Mixon. Nagtuwa na bagyo ko nga human ani ang mga doktor na bulma COVID ani. Labi na sila kay sige sila pamakat na. Anihon na bagyo na yung mga doktor nga wak-wak. Pero kung mga doktor nga matinudaan na, dili na. Dili na ma-COVID, di na madutlan. No? Di lang tama ning, kaya ang Bible nagingon, whatsoever, you did not deceive God. Whatsoever you sow, you will also reap. So di tama makak, di tama limbong, para di talimbungan. Nagtanong kag limbong, maharvest kag limbong, na makak kag COVID, ikaw po labaw pas COVID ang imong matagamtaman. Muna gingon diya sa Salmo 44 verse 7, but you have saved us from our enemies and have put to shame those who hated us. Ingon ang silabig nga to sa Dios. Apan ikaw nagaluwas ka na mo gikan sa among mga kabatok o gipakaulawan mo sila ang mga nanagdumot ka na mo. Oo. Yung mga tao masuko sa ako, yung mga announcer na suko sa ako, ay mga tiklo na malugay. Humana ang iyong panahon mga announcer nga gipantiklo, pila ka mga announcer nga gipantiklo. Gipatiklo ko sa Dios kay mga na, may mga butbuton nga mga announcer. No? Na gulguol mo, ay mo gulguol. God is just. Kung nagtanong kag butbot mo ani ta og kamatayon. Karong panahon na, this is the time of alik-ig. Sa English lang alik-ig na. Naging magkuhan ka og sa tawag na humay tahok magkuhan ka mag sa tawag na ilahi na i-COVID na itong mga tao mga daotan abin mo ni mga tao daotan i-COVID na ni sila pag ihaw na ni sila no oh i-separate niya ang mga manay panahon ni Zon no muna gingon ako nga panahon ni Moses si Mr. Kamatayon nalah nga pagkakita nila nga dunay dugo sa mananap si Likay karon kuna at siguro si Kristo si Magkasing if Christ is in you muli kay siya pagduol si Mr. COVID mahalok si Mr. COVID kung nakatira ang Panginoong Hesus sa puso mo pero nakatira pero hindi nag-rain ikaw ang nag-rain sa iyong katawan yari ka lay yari ka undo right? Muna ingon si David sa Salmo 44 verse 8. In God we boast all day long and praise your name forever. Sila. Diha sa Dios ana ang among pagpangandak o pagpanghambog sa tibok nga adlaw. O magahatag kami sa among mga pagpasalamat sa imong ngalan sa walay katapusan. Amen. Muna. Salamat ta kay di ba kita madutlan na ng COVID-19. Ang COVID mo ay madutlan na to. Matiklo na to. Kaya doon natin ispada to destroy, to slay the COVID-19 to the Word of God because the Word of God hait pa sa ispada ng duhay sulab. So muna ingon si David, ingon si Pablo, what shall, then shall we say to this thing? Huh? What, then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? Wala. Walay makig-away ni mo dahi. Walay makig-batok ni mo kay ang Diyos dapig na ito. Tama ni David. Si David, ang anointing lang niya ang nagmadaugon. Sa ato kay hayahay kay nagpuyo na ito ang Diyos. Ang Espiritu nga nagbanhaw kang Kristo, nagpuyo ni mo diha. Pag-sure giyon. Muna ang yawa mahadlok na ito. Nahibalog ito sa kamaturan. Amen? Nahibalog ba kamaturan? Wala. Pag-sure ba ya? No? So, main gabi sa itong mga eksyon, si Rusel Angelica Tudlayan. Yes, amen, Pastor. O kang Leonida Sabati Hagos. Blessed evening, Pastor. Okay. Si Rizel Mi. Tumbalang o kang
Jibilin Lopez Lilok Ogang Charby Hentipunan Itong Ogang Rosalie of Shuma Ogang Mickey Angelica Tudlayan no? Salamat sa itong mga igsoon nga nagsunod Ogang Iola Labig Labain Bayuyo Labain Okay, huwag may gabi sa atong igsoon no? Kang Ninita Balaw no? O kang isa niya sa niya pagpunan Janine Birola Mayang gabi, Tata Sandoval Estinso O kang Haspi Hasmin God bless Pastor, Amen Arnel Tudayan no, Good evening Pastor, magpaampo ko sa akong mama Cornelia Balao sa iyang hupong salamat Pastor from Tikalaan Talakag Bukidnon. Okay, mag-ampo ta ron, beh. Taas mo itong time. No, may gabi-usap kang Joy Irene Doidora. No? O kang Joseph Paul Baruga. No? May gabi-usap sa itong mga isun diya kang Rosa Dalos Super Amin Pastor O kang Abner Rua Uy Abner Rua my brother-in-law brother-in-law sa kumisis Great evening to all Okay, gikan ni kang Abner So, salamat O kang Butaslak No, tata Ka, Tata o kang Janice Lano Saniras o kang sani Anabel Pitalio o kang Chuna El Arcosa may gabi kanya diha no o kang Shirley Palanas o kang Elizabeth Bitad Cabilao o kang Evangeline Hyson no may gabi kanya mo diha Sister Hyson Uban po siyang iksuon nga si Ima Ramos, Jan Ray Pamisa, Dave Ragmat, no? O kang Jiramel Lobitanya, mayong gabi Pastor from, o dito, sorry, nakalimutin ko. Salamat kasi mong pag-remindin ako, Erd Kabil Amorio Happy birthday day kang Brand Amorio Tuting happy birthday Many years You will enjoy long life Abundant life, victorious life Successful life si Brad Tuting Birthday niya karun So pangad tomorrow, nga untag leksyon So salamat kaya sa birthday ni mo Brad Tuting How old are you now? No, still young No, tagaas mong itagilad, basta magkinabuhin ang kambalaan, ang yawa na mong imamatay sa'yo. Ganito, ting still single, searching mo tayo eh. Brad Tuting, kuhan na lang yun, istipot. No, pada yun, tapag pangalagad si Ginoo. No, si happy birthday kang Brad Tuting. Salamat kayo siyang anak, nagwapo nga mo'y nag-remind ka na ako. No, nag-text siya sa ako ganina, huwag ko kalimut, may ganit. Kaya nakita na ko din sa atong Facebook, sa The Word of God, Spirit and Life. Matapadri, good evening, Pastor Kaslam, musta mo? Pag-greet ko ni Papa. So, ni Rizal, tumbalang happy birthday. So, ni El Kabil Amorio, thank you po, Pastor. 70 years, 73 na siya. Papa Tuting bata pa na, Brad. No, kinalan mo abot ka 100 kapin. No, still kicking. No. Oh, may gabi usap kang Ray Dingal Tixon.
God bless us, Pastor. Okay. Si Dingle Tixon na ito. Nga pala, anyway. No? So, niya po to speak us sa RPN. No? Judith, Manurde, Imoy, Stephen Nonyal, o Mia Pabagisando. Amin, Pastor. God bless. God will provide. Ruli Javier, Bangs Pamisa, Red Rines, o kang Alice Pital Corin, Jisdado Dalugdog, Lalitso na punong Older Mundo Dadong, Lourdes Simini, ah, Lourdes, Maria Teresita Chances, Tupila, Torres, Willie Samson, Junji Gonzalez, Maria, umanani, Catherine Dalugdog, Pulutan, Ryan Pitalio, Jima, Nakila, o kang Walito Tagalimot Dungog, o kang Balianti G. Cruz, Zoo, M. E. Blessed evening, Pastor, from Katian Family. O kang Alice Pitalcuren, o manani, Lodgina Bukog, no? O kang, manani kang, oh, niya po na si Evangeline Dumpor, o niya po na siya, dalaga niya po ni. No, maraming mga dalaga ngayon. Na si Brad Tuting, si Bindi pa, si Bindi pa, okay pa na, still young pa na, Brad Tuting, no? Mga daghan tayong mga dalaga karon, mga balo. Ano man, nangatiklo naman itong mga buluyagon ng mga bala. Amin niyo sa iyo mamatay, mga dautan niyo na sila. No, iyon ang Bible ng tuyuan niyo pagpakamatay, labi na karoon kay COVID, ang hinangamatay karoon. No? Ipang ihaw na, i-allow na si Dios nga ihaw ni mga taong mga makasasala. Pero kung magkinabuhi itang bala, ang yawa rin mamatay. Amen! Gina Nakwa Fuentes, Romilin Harales, o kang Pastora Vivian Lizardo, Lisa de la Serna, good evening, Pastor, from Bugo, Fee, Kainoy, Noob, o kang Lourdes, o kang Dudge, Salindo, Tangapa, good evening, Pastor, Chris Rodrigo, o kang, sana eh, Lalay Narciso Dalagon, okay, come on, amin, nagsoon. I-share po ninyo ang mga parinti, mga higala na dili mamatay sa COVID, okay, mag-ambo taron. Let us pray. Kaya ato ning pangkulatahon ng mga demonyo nga magsumog-sumog sa atong lawas. We are the temple of God. Dinisugot sa Ginoo nga sakit yung ta. Balay kita sa Diyos, nabugoy balay sa Diyos. O kang bibing sulamin, pakturan, maayong gabi. No, salamat sa inyong pagsunod kanunay ng atong programa, matagbuntag, matagabi. Okay, mag-aampo na tayong soon. Kamu nga doon nag-ibate sa inyong lawas, ilihan sa inyong kamot. No? Kung sa inyong gibate karon, ha? Mag-pray ta. Let us pray. Kay kining kamu karon ng minaw, ay dalira kailang sakit. Oy. Very simple kailang sakit. No? Muna nga, salamat ko sa Ginoo nga mapuno na among mag-awas na, mag-simba na namin kada sa usa ka Domingo, maabot ng unong, walo. Ano, mudaghan naman ito nga ang mga COVID, di naman madalas doktor, di naman anhili magpaampo. Ay, di ba, mahadok ng COVID, ang Yahwa may COVID ron. No? Anak to sa Ginyo, sabi mo, abnormal kayo nga, anak ka sa Ginyo niya, masakiton ka, abnormal. Ah, alam ko, anak sa Ginyo ang masakiton? Kung pobre po ka, agoy, abnormal niya po. Basig di ka anak sa Diyos, anak ka si Yahwa. No? Mahimong anak ka sa Diyos, pero giilad ka sa Yahwa. Ano masikita man ka? Ano man naman ka gihayo? Ah, muna yun si Pablo, muna hinungdan, nga daghan kayo nga nangamatay, nagmaluyahon, o gauban kanyo, nagmasakiton, kaya man niyo ilha ang kahulugan sa lawas ni Kristo, nga pinagis ang labod, humana kita gihayo, o pinagis ang dugo, napasaylo na itong mga sala. Ay mo pagbugo-bugo niya, do? Bugo kayo muna, muna yung mga taong masakiton. No, ang anak si Ginoo dili masakit ron. Kinigong mga taong bright, alang-alang nita magsakit, pasto nga niya, pamantas unod, muna patay ka. Kaya ang Bible naging nga, siya nga nasa unod, ang samputanan,
Oh, patiklo juga. Pero kung naglakat ka in the spiritual realm, life and peace ang imong mabatan. Unsa man yung flesh? Naglakat ka sa imong nakita ba? Nakita ni imong COVID ay na patay. Pero kung naglakat ka in the spiritual realm, di ka mo to COVID. Kung na COVID, ino na COVID, I am your master and you are my slave. Nga nung ingon ka nga slave ni mo ang COVID, kay sultian man ni mo ang bukid, sultian ni mo ang COVID, kay ang tanang binuhat sa langit sa yuta mo yukbo sa ngalan ni Jesus. Okay, mag-aambo na tao na, mga isa magpasaylo. Kay ang kusa sakit sa lamang yun, nga ito pasaylo. Okay, let us pray. Father, salamat sa mga pulong ngayon mong i-remind ka na mo, Lord. Nga pinaagi si mong mga labod, human na minaayo. Huwag ikaw, demonyo, nga nagsamog-samog sa kong mga igsoon, espiritu sa pandemic, ikaw, espiritu sa COVID-19, I will bind you in the name of Jesus. Go back to the abyss. Huwag ikaw, espiritu sa Delta variant, I will bind you in the name of Jesus. Go back to the abyss. Huwag ikaw, espiritu sa Delta COVID, in the name of Jesus, go back to the abyss. Tanang klase nga ilang nasinati karong gabayon na akong gisultian, mga sipon, ubo, hilanan, mga tangkaso, espiritu sa hubag, espiritu sa mayuma, kidney, ulcer, goiter, in the name of Jesus. Paawa ka. Kamu dito mo sa hadis. Salamat, Father, nga tanan nga nagalihan silang makamot, nga to silang gibati. Thank you sa complete healing. Pinagi si mong mga labod. In the name of Jesus. Huwag salamat si mong dungo nagatabon, sa humahison, sa mulunda, nga nagakural, nga bisan asa sila kung matulog. Super, super sweet ang ilang katulugon tungod kay Dablis kang magbalantay. Way, makulang bisan gamay. Huwag salamat, Lord, sa mga isoon, sa langlaing mga nasod. Salamat, Lord, nga ang uban ka nilang akong isoon ay mong millionaire, billionaire, trillionaire. Because you open the windows of heaven, wala na sila kabutangan sa panalangin. Huwag salamat, Father, nga sa dili pagkamubalik, Lord Jesus. Billion-billion souls ang madalas imong kingharian. We will equip them, we will train them, we will make them your disciple. O salamat, Father. O salamat, Lord, nga akong gisultian ang mga demonyo nga nagahimo og dili maayo nga imong gigamit ang mga tao. Mayagyag, Lord, ang mga binuhatan sa mga doktor nga mga gwapo o mga doktor nga mga wak-wak. Mayagyag, Lord, ang mga pulis, mga PNP nga nagadawat og sabulno. Mga wakang silang trabaho in Jesus' name. Mayagyag. O Lord, salamat katong mga taong dautan nga nagplano sa pagbuhat og dautan sa matarong. Maunay. Maunay ang mga dautan sa ilang mga plano. In the name of Jesus, kami nga mga matarong, we, the righteous, will flourish, but the wicked will perish according to the word of God. Salamat, Lord, nga dili magbalampuso ng mong kaaway because we know that the devil eternally defeated po. Iya lang pag-ilad-ilad sa mga taong wa kasabot. Kami nakasabot sa kamaturan. So Lord, salamat kayo sa sweet sleep kanong gabi. Una, tungod kayo the best ka magbalantay. All the glory belong to you, Father. In Jesus' name, Amen. So, ugma, ayaw kalimot. Alas 4 ta magsugod sa Sabado, paingon sa alas 5. Tuloy-tuloy ang atong pagton. Thank you and God bless you.